May ngapon ka natong tanan, ilabi na sa akong mga kaubanang Kristohanon diya sa United Church of Christ in the Philippines. Mayong hapon, ilabi na ni Pastor Spitzal Cadiz. Pastor, mayong hapon kaninyong tanan, ilabi na ni Virnabe Baldado. Brad, mayong hapon, ilabi na ah ni Hazel Amaro. Mayong hapon, Pastor. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios diri sa Panultihon 3:17, 3:7 bersikulo hantod sa 8 nag-ingon, kadluki lamang ang Dios ug ayaw gayud pagbuhat og dautan, sama ra kini sa mas maayong tambal nga muayo sa imong samad ug muhupay sa imong kasakit. Okay, sa dili pa ta magsugod, magampo ta. O Dios, salamat sa lain pang kahaponon ug oras sa among kinabuhi. Salamat o Dios na ginhawa pa kami tungod sa imong kaayo. Amen. Mingon diri sa panultihon, kahadloki lamang ang Dios ug ayaw gayud pagbuhat og dautan. Sama ra kini sa maayon tambal. Okay, kinahanglan kadlukan nato ang Dios. Maglikay ta sa pagbuhat og dautan, ilabi na ang pulong sa Dios is ikinabuhi nato matag adlaw. Kay mao kini makaayo ug makawagtang sa sala. Kay ang sala makadaot sa tao nga magbuhat og dautan. Ilabi na maglikay sa pagbuhat ug dili maayo. Ikinabuhi nato ang pulong sa Dios ug magmatngunta. Unsaon nato pagkinabuhi ang iyang mga pulong, magampo ta nga tabangan kita niya sa iyang espiritu nga dili kita makasala. Kay nahibalo kita nga kitang mga Kristohanon sumala diha sa Santiago nga mga igsuon pipila lamang kaninyo ang angay himuong magtutudlo. Kay nakasayod kita nga kitang magtutudlo hukman sa mas mahigpit gayud kaysa paghukom sa uban. Okay, mas bugat kitang mga magtutudlo diya sa simbahan, ilabi na sa gawas. Mas bugat ang atong silot kung wala nato makinabuhi ang pulong sa Dios. Una, sa pastor ka man o sa mga magbubuhat o sa mga ansyano o sa mga deacons, makinabuhi gyud nato ang pulong sa Dios. Ngano man mas bugat ang atong silot. Mas bugat ang atong silot. Kay ang Dios muhukom, wa siya'y pinalabi. Wa siya'y pinalabi kanato. Hukman kita niya. Ingon usab niya na ang sala. Dako kayo ang ibayad ta niini. Bisan pag daw gamay lang kini sa panahon nga nahimo kini, dako ang kadaot nga mahimo sa mga kasalanan nga daw dili makaunsa. Ang sobrang gibugaton makapahinay sa usa ka mananagan nga motampo sa importanteng lumba sa ingon nga paagi. Ang mapait nga tanom o ang kapungot nga gihambinta sa atong kinabuhi makahimog dakong kadaot sa espiritu alang sa atong kaugalingon sa ubang tao ug sa atong relasyon uban sa Dios. Sa Hebreo 12:15 ang panultihon 3 nagsulti kanato nga badlungon kita sa Dios kung supakon nato siya. Badlungon kita niya mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Maingon diri nga badlungon kita sa Dios kung supakon ta siya. Busaangay kitang magmaalamon og atong kadlukan ang Dios. Wala na ilain mga kaigsuonan ko, kadlukan nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Busaangay kitang magmaalamon sa atong magmaalamon ug kahadlukan ang Dios ug likayan ang pagbuhat og dautan. Kung sundon ta ang hingpit ang Dios ug ang iyang pulong, kasaligan ta ang bisag unsang sala. Kasilagan ta ang bisag unsang sala diya sa atong kinabuhi, dako ug gamay man kini. Ikaw, gitugtan mo ba ang sala? Nga mo'y maghupot sa imong kinabuhi? O ang sala, o ikaw gitugtan mo ba ang sala sa paglitag o pagpahinay sa dagan mo, sa espirituhanong lumba sa kinabuhi? Kinanglang atong isugid kini o kinanglang sa diha sumala sa Hebreo nga ikaw gitugtan mo ba ang sala paglitag sa paghinay sa pagdagan mo sa Kristohanong lumba nga imong gisalmutan? Sumala sa Hebreo 12:2. Isugid kini karon kay basig makadaot hinuon kini kanimo. Okay. Kung tugtan nato ang sala nga maoy mohupot sa atong kinabuhi, hinumdumi makadaot ni sa kalag. Ato nang hinumduman mga kaigsuonan ko ha, makadaot sa kalag ang sala. Kinanglang likaya nato ug makasala man kita. Dangop dayon sa atong Dios. Hinulsula nato ang sala. Kay ang sala mauni mulabay nato sa impierno, mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Mulabay ning sala nato sa impierno. Mamaganing likaya nato.
Ikinabuhi nato ang iyang mga pulong, dili pa ulahi ang tanan. Samtang buhi pa ta dinhi sa kalibutan, dako pa tag chance nga pasayloon ta sa atong mga kasalanan, atong hinulsulan ug biyaan ang sala. Kay ang sala, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, mao ni mulabog nato sa impyerno. Ato nang hinumduman na ikinabuhi nato ang pulong sa Dios. Dako kaayo ang bayad sa sala, bisan pag daw gamay lamang kini karon. Ug kung kini dili ta sumpuon, mahitumpawa ka sa impyerno, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Matumpawa ka sa impyerno. Hinumduman nato na ha. Likaya nato ang sala. Pait ang sangputanan sa sala, kay mao ni mulabay nato sa impyerno. Ang makadaot nga gahom ni ini mulambo. Kinanglan nga ibto nato ang sagbot sa sala, samtang kini linghod pa. Ibto nato, mga kaigsuonan ko, ang sala. Likaya nato ang pagbuhat ug dili maayo, kay mao ni muhatod sa impyerno sa tao. Kung sa may giingon ni Kristo, digto sa impyerno dili mamatay ang ilang mga ulod, ug dili mapalong ang ilang kalayo sa ilang lawas. Munang mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, hinulsula nato ang sala, dili paulahi ang tanan. Sumala diri dako gibayad, dako gikabayad ni Kristo ang iyang dugo digto sa krus. Iyang pagpalansang digto sa krus, dako kaayo. Mamaganing atong hinulsulan ang atong sala, ug likayan ang pagbuhat ug dautan, kay mao kini mohatod sa tao sa impyerno. Amen.